naong ay nalagreklamo. Ora gid nang So Padomig, Colorado bitaw niya. Kanang Colorado kay no na siya sa mga dagko nga bukid, itawag diri nga Rocky Mountains nga covered sa snow ba. Yeah. Diverse po ng landscape niya. Yeah, reserve po meaning daghan tayo mga daghan tayo makita nga mga wildlife Victor, mga malalang klasik-klasik mga malalang sa baka malang mga mananap di ay. baka na magkagyawit, di ba? Ato nang i-discover niya padayon o tanaw sa video niya para ma-share na mo ang experience. Kita-kita ta later. Hey guys, so nihapit sa mi diri sa gas station karon kay magpa full tank og gas kay lagyo man ang gas station after ani so pila pa ka kilometers or miles yeah. Palit sa og tubig, mga pagkaon and ihi po daan kay again layo ang mga rest area or gas station nga sunod pa. So make sure nga kung mo travel mo check sa dinyo ang inyong wheels, gas o ang conditions sa sakyan na labi na long run kay for the safety lang po inyo. So kita taod-taod, see ya. So nag-stop sa may diri sa mountain sa bukid which is 10,000 feet from the ground. Okay. Nagpatutoy pa sa bata. So as you can see, nindot kay ang view diri. Yeah. Ugnaw sa diri kay taas naman sa mountain. Yeah. Wala siya. First stop na mo kay Candere. Yeah. Mo travel sa map padong north para mangita og mga scenic ng mga views. Nakita ta. Lipan na kasi kami. Ang mga palahubog kabaw jud asa ni nga beer makit-an na nga mga mountain.
Kanang way lami nga beer mao na siya. Lami ni nga view pero ang beer kay way lami. Mo na So, ang beer sa mo na ang mountain makita sa logo sa kuan course. Course slide. For course. Of course. So kanang nakita ninyo nga puti diha sa bukid, snow na siya. So Tudlo ba? season, ma-summer, ma-winter, ma-fall, ma-spring, puti ra gyud siya da permi. Di na mo melt diha kay tungod kay taas na kay na siya mga 14,000 feet from the ground. Mao nang mag-snow gyud na siya diha permi. Ano siya? Sa manang Colorado, Rocky Mountains. Ano siya? Bye. So mangita mi kuan. Kananan gigipanggusla na sad. Tung na sa sige, nagtutumon pero. By the way, shout out tayo ko ni Tita Ams ug ni Jane diha sa Bilasuporo, Danau City, Cebu. Iayo mo niya, salamat sa suporta. Woohoo! See you later. I've been. Nice kayo. So syudad di siya guys nga naa sa top sa bukid. Amazing kayo, di ba? Mao. Cool May din. Starbucks. Uy. May Starbucks dito di may ano eh. Hi, Lollipop! Sunod na mo ang kuan diha. Asa Lollipops bukid. Ikaw po, Dior. Ngaon sa may kay ipanggusla na. Japanese drata na mga Japanese food. Yun sa demo dia. Isla na kaayo. Hello. So malas yun karon kay dili mi kasuod sa Rocky Mountain National Park diri sa Estes Park sa Colorado kay United States. naloko manoy nga kailangan man ka mo book online niya ang opening sa mga ticket kay alas 5 5 PM. ya nagatang ni gahapon nahurot man so nagtuo mi pwede mag-book in ya di gid sila mo dawat og book in kay dapat katoy gid ka magpa-reserve jud ka. Close sila pag kuan, pag pandemic, kunya mag-ura sila nag-open. So nagdungan ang mga tao. Kuan kanang plano nga ganan sila mga to. So ang pasabot ana di kita aron og mga wildlife ba kay nara man na sa national park. Nakakita mi although layo dili same sa Yellowstone nga kanang naragit sa daan ba tuol ka. Anyway, hope mag-enjoy gihapon mo sa kuan sa mga video mo makuha even though nga dili mi makaadto sa Rocky Mountain nga National Park which is ang pinakasikat diri. Sige na kay puy-puy na akong kamot oy. Alright! Babu. Shout out kay ni Litch og ni Vincent. Ako may shout out sa nito vlog ni. Ako yowi. Tumo ni siya ang sitawag ani Rocky Mountain.
guys, so namin sa downtown Sydney, Nebraska. So gikan mi Colorado, yan stop by mi diri kay na event diri nga. Hello. Na event diri gitawag ang event kay Cruising Night. So diri makakita tag mga classic cars nga atong tanawon. At tayimba kay mga sakyanan diri oy. Mayano oy. Mga classic. So, tradition din siya diri, tradition. Sana all na ay classic car. Patakay pa oh, di ba? Nice car! Good, how are you? Good! I need a lot of work, don't I? Hey guys, so para to siya mong video. That's Stress na ako kay kung na. it for today. For this video, I hope nga nag-enjoy mo niya. Nakita ta sa sunod na mo nga video. Mamaaway na mi kay murag awara gud imong mga naw. Nahala. Bye!